Usa ka bahin sa gingharian sa Dios. Lucas Kapitulo 22 mga bersikulo 29 paingon sa 30. Ug ako nagatudlo kaninyo og usa ka gingharian, ingon nga ang akong amahan nagatudlo kanako. Aron managpangaon ug managpanginom kamo sa akong lamisa didto sa akong gingharian, ug managlingkod kamo sa mga lingkuranan nga harianon sa paghukom sa 12 ka banay ni Israel. Daw unsa kini nga saad, ang mga matinud-anon kang Kristo kinahanglang mahimong mga umalambit uban kaniya sa gingharian nga iyang nadawat gikan sa iyang amahan. Kini usa ka espirituhanong gingharian, diin kadtong labing aktibo sa pag-alagad sa ilang mga kaigsuonan, mao ang labing dako. Ang mga alagad ni Kristo ubos sa iyang pagdumala, maoy modumala sa mga kalihukan sa iyang gingharian. Sila mangaon og moinom diha sa iyang lamisa, nga maoy pagadawaton ngadto sa duol nga pakiguban kaniya. Kadtong nangita sa kalibutanon nga kalahian ug himaya, nakahimo og usa ka makapasubo nga sayop. Ang usa nga nagdumili sa kaugalingon, naghatag sa uban sa pagpalabi, ang mulingkod nga labing duol kang Kristo sa iyang trono. Siya nga nagabasa sa kasing-kasing nakakita sa tinuod nga merito nga gipanag-iya sa iyang ubos, nagsakripisyo sa kaugalingon nga mga disipulo, ug tungod kay sila takos, iyang gibutang sila sa mga posisyon sa pagkalahi, bisan sila wala makaamgo sa ilang katakos ug wala mangita sa kadungganan. Ang Dios wala naghatag og bili sa panggawas nga pagpasundayag o pagpanghambog. Daghan nga niining kinabuhia gitan-aw nga labaw sa uban, makakita sa usa ka adlaw nga ang Dios naghatag importansya sa mga tawo sumala sa ilang kaluoy ug pagdumili sa kaugalingon. Kadtong nagsunod sa ehemplo niya, kinsa milakaw sa pagbuhat og maayo, kinsa mitabang og nagpanalangin sa ilang isig ka tawo, nga naningkamot kanunay sa pagbayaw kanila sa pananaw sa Dios mas taas pa kaysa mga hakog nga nagpataas sa ilang kaugalingon. Ang Dios dili mo dawat sa mga tawo tungod sa ilang mga katakos, apan tungod kay sila nangita sa iyang nawong nga nagtinguha sa iyang tabang. Ang Dios nagtan-aw dili sama sa pagtan-aw sa tawo. Dili siya mohukom gikan sa panagway, siya nagasusi sa kasing-kasing ug nagahukom sa minatarong. Siya nagdawat ug nakig-uban sa iyang ubos, walay pagpakaaron ingnon nga mga sumusunod. Kay diha kanila iyang nakita ang labing bililhon nga materyal nga mobarog sa pagsulay sa unos ug bagyo, kainit ug kapitos. Ang atong tumong sa pagbuhat alang sa agalon, mao nga ang iyang ngalan mahimaya diha sa pagkakabig sa mga makasasala. Magmaya kita nga ang Ginoo wala magsukod sa mga mamumuo sa iyang ubasan, pinaagi sa ilang pagkat-on o pinaagi sa edukasyonal nga mga bintaha nga ilang naangkon. Ang kahoy pagahukman pinaagi sa iyang bunga. Ang Ginoo mo kooperar ni adtong mo kooperar kaniya.